Adlawng Domingo, Enero 5, unang buwan sa tuig 2025, wala magsayang og panahon si Mayor Joseph Ranyola uban kang Vice Mayor Chupisto Pagar Jr., Hagna Councilor Wilfredo Viñalon Jr., Hagna Councilor Joey Abrinilla, ABC President Joel Rosario og Architect Nino Gidaben aron sa pagpahigayon og ocular site inspection sa mga proyekto nga nakuha ni Mayor Ranyola gikan sa nasudnong pundo. Unang ingadto ang Barangay Hall sa Barangay Cantagay nga usa sa mga recipient sa maong proyekto. Ang maong Barangay Hall paninduton og kini nagahinan og pundo nga mokabat sa 10 million pesos. Dako nga gikalipay ni ABC President Joel Rosario sa maong pundo nga pinaningkamutan ni Mayor Ranyola. Dako kayo na mo pasalamat ni Mayor Joseph Ranyola sa 10 million nga iya yung gihatag diri namo para sa improvement ini among Barangay Hall. Kini dako kayo nga significant ni siya dinhi sa among barangay kay isip kapitan dako kay damgo namo labi na diri sa shoreline area barangays nga mapakita po namo ang kanindot sa among Barangay Hall labi na og matagaan miya ng 10 million kay kita man ginato diri sa shoreline barangays nga makita man gyud igagi niyo nga naa ang among Barangay Hall pero kuwang pa. Si Mayor na mismo ang nag-announce nga na 10 million nga madawat ang among barangay for improvement nga kanang diri sa barangay. So nagpasalamat mi ni Mayor og ni kapitan kay usapod mi sa napili nga hatagan og ingon anang klase nga mga programa. Pasalamat lang jud mi kay usa na sa mga gipangandoy na mga Kantagay nga mahimong murag among buhatong landmark ang Kantagay nga kanang murag mo angat ba sa uban pud nga mga barangay nga diri gihatag ni Mayor ang usa na mga gipangandoy sa among barangay nga ma-improve namo ang among barangay sa Kantagay. Dako na mong kalipay, dako na mong utang kabubuton usab nga among gilantaw ngadto kang Vice Mayor Jojo Pagar nga iya migitabangan nga masorbi ang yuta nga way bayan. So salamat gyud kayo. Sunod ng gibisita sa grupo ang LGU Housing Project sa lungsod. Diin sa dili madugay pagasugda na kini og award ngadto sa mga empleyado. Sunod usab nga nagbisita ang hapit na mahuman nga cold storage facility nga naa mahimutang sa Barangay Bungamar sa Bungamar Fish Fort. Ang maong pasilidad usa-usab nga napunduhan sa niaging tuig nga gikan sa buhatan ni Senador Sonny Angara. Kini ang mutubag sa kamahal sa palitunon hilabi na sa isda, karne ug mga gulay. Senator Sonny Angara, pinapunta na mas malakisin na pa sa Department of Education sa ating nason. Karatunan, hip hip! Hooray! Sa katapusan, giadto usab sa grupo ang Barangay Hall sa Barangay Tejero nga nagahinan usab og pundo nga mobalor og 50 milyones pesos para sa pagpanindot ni ini lakip na ang ilahang covered court. 50 million na surprise ni kay murag first time na sa among barangay nga makadawat ni nga ang mga pundo. So grateful kadyo unja dakong tabang ni sa among improvement sa among Barangay Hall, particular sa among basketballan nga medyo di pa kadyo kompleto ang mga facility ug among barangay nga kuwan kanang nay wa pud maadyo pa kay kakuwangan lagi sa pundo sa atong barangay pod. So ug kining 50 million dako kadyo nigtabang nga ma-improve among barangay labi na karon sa sitwasyon sa among barangay mayroong ubos-ubos ni siya ug parting uwan ug kusuguan masudlan jud ang basement dani. So katong dia Sunday ni Animas Mayor ni ocular inspection siya anja bilib ko ka kinaugmaan doon na yung mga tao ni Vice Pagar nga ni survey ni among Barangay Hall. So bilib ko nga aksyon agad ang gihimo ni Vice Mayor Pagar anja ang nakalami dani kay wa gud siya miingon nga kanang mga joog kanang nay pabayad sa iyang pagka-survey o sa iyang survey team ni Ja. So ever since naman dyan na si Pagar sa tanang project sa atong munisipyo di man gud po na sa kuan sayod man ko na kay dugay naman pag kunahimong kagawad dugay na ko kay bawo nga di gud na sa mga joog mga
kanang fee sa ijang pagsusurvey sa kuan sa kanang ijang survey team ni Dako kayo na kong pasalamat tungod kay wala jud ni Dya pasagdi ang among barangay ug nakita jud namo nga tanan niyang proyekto dinhi sa Hagna nga malambuon kaayo ug sa tanan nga akong na kita sa kalambuan sa Hagna is very improvement jud ang atong lungsod sa Hagna. Og magpasalamat pud mi kay Vice Mayor Chufisto Pagar tungod sa action agad nga nag-service sila kagahapon 50 million nga pundo sa improvement sa among barangay. So bless kaayo ang barangay Tejero kay naa na tay bag-o nga new building sa atong barangay hall nga umaabot puhon-puhon kaloy anta sa Ginoo. Ang maong gihimong pagbisita sa maong mga lugar nagpamatuod lamang nga walay puas nga pagtagad aron dugang pangmuasenso ang lungsod ug ang tinud-anay nga kaantigo ni Mayor Joseph Pranyola sa pagpangita og mga mihoras para sa lungsod sa Hagna nga ipadayon ni Vice Mayor Chupisto Pagar Jr. Salamat Mayor Joseph Pranyola sa imong suporta sa among barangay.